Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Karong adlaw, murag na arang-arang akong tingog, mga 70% na nga di na kay ko ulitaw padong na mo senior senior citizen ang tingog niya ato sanggi duyugan ron ang atong usas mga supporters kay nato dinhi nga contractor nato ang LSF. Kapila ron ninyo 19 na sila katuig sa ilang pag-operate, pagpangalagad sa katilingban isip contractor. LSF kay ba most meaning Lord's Steel Fabricators. Murag si Sister Bibang anak mo ay nagkuan, mo ay naghatag siguro. So congratulations sa atong couple nga mga buotan kayo, si Brad Henry Munisit o iyang kapikas nga buotan sa kayo, very loving si Sister Bibang Munisit. Katawa ra ba dili tingi siya muuyon nga buotan siya. So usa sila sa mga naghatag og panabang og suporta sa atong mga expansion proyekto dinhi sa simbahan. Atong iyampo ang tibuok kalibutan nga unta magtinabangay, magtukod, magpalambo, dili mangguba, dili mag-abusar sa kalibutan ang katawhan, labi na dinhi sa atong nasod. Ang ato sang mga benefactors and donors nga siging palit og slots sa atong mga para sa atong mga proyekto og mga kalihukan nga unta bubuan sa sila sa Ginoo sa mga grasya nga ilang gikinahanglan matag adlaw. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, nangamuyo kami o Ginoo nga magkanunay kami sa pag-alagad diha sa imong kabubuton aron niining kinabuhia magdugang unta ang mga pahanungdan o gidaghanon sa imong katawhan nga nag-alagad kanimo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Numeros. Gikan sa bukid sa Hor namaybay sila sa dagat sa Akaba aron dili sila makalatas sa Idumea. Apan ang mga tao gikabsag pailog samtang nagpanaw sila ug nagbagulbol sila batok sa Dios ug kang Moises. Nagkanayon sila, nganong gipatungas mo man kami gikan sa Ehipto nganhi ning kami ngawan. Imo ba kaming pakamatyon dinhi sa gutom ug sa uhaw? Gipul-an na kami niining pagkaon
nga walay lami. Unya ang Ginoo mipadala kanilag mga bitin nga malala o gipamaak ang mga tao ug daghang mga tao sa Israel ang namatay. Ug ang katawhan nanuol kang Moises ug miingon, nakasala kami kay nagbagulbol man kami batok sa Ginoo ug kanimo. Pagampo sa Ginoo nga iyang wagtangon ang mga bitin. Busa nagampo si Moises alang sa mga tao ug giingnan si Moises sa Ginoo. Paghimog bitin nga tumbaga ug ibutang kini sa tumoy sa usa ka tukon ug ang hipaakag bitin kun makakita niini dili mamatay. Busa nagbuhat si Moises og bitin nga tumbaga ug gibutang kini niya sa tumoy sa usa ka tukon ug kun ang hipaakag bitin mutan-aw sa bitin nga tumbaga dili siya mamatay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ginoo, pamatia ang akong pagampo, o kipaabot kanimo ang akong pangamuyo. O Ginoo, pamatia ang akong pagampo, o kipaabot kanimo ang akong pangamuyo. O Ginoo, pamatia ang akong pagampo, o kipaabot kanimo ang akong pangamuyo. Ayaw tagua kanako ang imong naong sa adlaw sa akong kasakit. Ipaabong ang imong dalunggan kanako sa adlaw nga magsangpit ako, tumagadayon ako. O Ginoo, pamatia ang akong pagampo, o kipaabot kanimo ang akong pangamuyo. Ang mga nasud maghatod sa imong ngalan, o Ginoo. Ug ang tanang mga hari sa yuta magtahod sa imong himaya. Sa matukod na pag-usab sa Ginoo ang Siyon, ug mupakita diha sa iyang himaya. Sa iyang pagtagad sa pagampo sa hangul, ug sa wala niya pagtamay sa ilang pagampo. O Ginoo, isulat kini alang sa kaliwat nga umaabot, ug ang iyang umaabot nga mga binuhat padayga sa Ginoo. Ang Ginoo mitan-aw gikan
gisudong niya ang yuta aron pagpamati sa agulo sa mga binilanggo aron pagluwas kanila nga gihukman aron patyon. O Ginoo, pamatia ang akong pagampo ug ipabot kanimo ang akong pangamuyo. Ang mga pulong mo, O Ginoo, paglingon unta sa among pagtuo, ug agaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mayausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa mga Pariseo, mulakaw ako ug mangita kamo kanako apan mga matay kamo diha sa inyong mga sala, dili kamo makaadto sa akong adtuan. Busa ang kadagkuan sa mga Hudiyo miingon, siya miingon, dili kamo makaadto sa akong adtuan. Nagpasabot ba kini nga maghikog siya? Si Jesus mitubag, kamo taga dinhi sa yuta apan ako gikan sa langit. Kamo taga dinhi sa kalibutan apan dili ako taga dinhi. Mao nga gisultihan ko kamo nga mga matay kamo diha sa inyong mga sala. Og mahitabo gayud kini kung dili kamo motuo nga ako mao ako. Sila nangutana kaniya, kinsa ka ba di ay? Si Jesus mitubag, ang gitug-an ko na kaninyo sukad pa sa sinugdan. Daghan ako ikasulti o ikahukom batok kaninyo. Apan matuod ang nagpadala kanako o ang ako lamang nadungog gikan kaniya maoy isulti ko sa kalibutan. Wala sila makasabot nga nagsulti siya kanila mahitungod sa amahan. Busa mingon si Jesus kanila, kung inyo nang iisa ang anak sa tao, mahibaluan ninyo nga ako mao ako. Ug masayran unya ninyo nga wala ako magbuhat sa kaugalingon kong pagbuot, kundili nagsulti lamang ako sa gitudlo kanako sa amahan. Ug siya nga nagpadala kanako, naguban kanako. Wala ako niya pasagdi nga mag-inusara, kay nagbuhat man ako kanunay sa makapahimuot kaniya. Daghan sa nakadungog kang Hesus nga nagsulti niining mga butanga, nanuo kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang kalibutan karon nag-ilaid sa kalisod ug nag-antos pag-ayo. Mo na nga majority sa mga katawhan naagyod sa state of stress and depression. Kamo diha, wa ba mo mag-antos? Wa. Parting antos, no? Ang taga LSF, wa mag-antos. Naong pa lang ninyo, antosono na.
Daghang kitag antosono no, kamong mga bana nga ni aron din hiwa mo mag-antos inyong asawa. Na, perting antos. Ang mga asawa, wa mo mag-antos inyong bana. Na, antosan. Kamong maginikanan, wa mo nag-antos inyong mga anak. Antos gyapon. Mga anak, wa mag-antos sa ginikanan. Antos gyapon. Mga maestra, wa mag-antos mga estudyante. Antos. Nya mga estudyante, wa mag-antos sa maestra. Antos gyapon. Ang pari, wa mag-antos sa parisyoner. Antos. Ang mga parisyoner, wa mag-antos sa pare. Wow. Wow, so may labot na mo sa inyong kinabuhi. Oh, antos sa dusay. Perting pag-antos. Muna, diri sa unang pagbasa, kay nag-antos man sila, reklamo sila sa Ginoo. Pagreklamo nila sa Ginoo tungod sa ilang pag-antos, nangamatay na hinoon sila. So dili solusyon sa atong kaniniang ganibang atong pag-antos, dili solusyon ang pagreklamo. So kung nag-antos kas imong naong, unya imo nang reklamuhan, mamatay ka. Ikaw nga asawa nag-antos kas imong bana og mo reklamo ka, patay ka na. Ginikana nag-antos kas imong anak, reklamo ka, patay ka. Pare nag-antos sa parisyoner, nya mo reklamo, patay. May pagmamaligyag slat. O na akong ibuhat din imbes mo reklamo ko, sige, baligyag slat. Ana, halin man sad. Atong halin ay pila ni halina to as of yesterday sa SBF DAG, nahalina na taog 11,485 kaslats. Pagpa nahihinay lang na dako-dako naman sa gani ang atong GPHJ para sa atong pista og sa Holy Week na natayhalin nga 6,778. Pakpakya po. Reklamo pa ka na. So karon unsa may solusyon? Pag ingon gyud nila ngadto ni Moises, nakasala mis Ginoo kay nagsige mig reklamo, tabangi in taon mi. Unsa may gihimo sa Ginoo, ingna niya si Moises, ang buhata paghimo og kanang bitin kay ang nakapatay nila mga bitin man, mo namaak nila. Hadlok na silang mga matay samot. Siya paghimo og bitin nga bronze unya butang sa kanang cross ba ng tukon cross, bitaya dito ang kanang bronze nga bitin nya kadtong mapaakan og bitin basta mo tan-aw anang bronze nga bitin nga imong gihimo, dili mamatay. Ana kasabot mo ana nganong mo na paagis Ginoo, ang bitin mo'y namaak nila, nakapatay nya. Ang solusyon sad mutan-aw sila sa imahin sa bitin na kasabot mo na. Wa sa ko kasabot, pero magbuot itag mautoy tambal sa Ginoo ang gihimo, siya ra may makahimo, pero natingali na siya meaning, no, nya ato lang ang pabalandong nga gamay. Isip kami dito seminaryo gitrain mami aning theology kanabang pagpamalandong ba ang usas mga meaning ana nga ang Ginoo di ay gusto niya nga kanang makapatay nato, kanang makahadlok nato, kanang makapaantos nato, atong tutukan, atong dawaton nya, atong isipon nga maoy tambal sa atong kaguol o mga kasakit. Ana, pasabot kung ang imong bana maoy imong kasakit, antusa, tutuki, sige higtutok.
Sige, imong bana, hubog kayo, sige tutok. Sus, ako gining bana ng animal, oh. Sus, animal lagi. Na, wado kay magkatawa ka kay maglisod siya glakaw, ana, niya magsige siya og yaw-yaw, sa kung sa nalayo yan, pagkaburong yun aning tawhana og di kainom, pero karong kainom na, sige nagyaw-yaw, niya magsigig sayaw-sayaw, sa tira pag yun ka maong musayaw, pero musayaw naman, kay hasta linatan niya, musayaw naman niya, kung imo nang tutukan, nga way kasuko kung dili na si mong unahon na antuson ko ni malingaw ka ay kanang imong mga anak sige dagandagan sigit-sigit di ba hasol kay tanan usay imong makusian malapdusan bisag unsa na lay imong buhaton para mohunong pero ayaw badlonga tutuki ba niya dawata kusugin na mudagan imong anak kusog mo siyagit ana madugay makahibaw kay sa ako sa kasuna no gamay pa ko unsa sa kakog batasan kay kani ako maning anak pasabot liwat-liwat ni nako oh ana ano nga man mo muto ana lagi maka ang solusyon sa atong kasakit mao ang pag-antos sa atong kasakit muna si Jesus ningon siya take up your cross do not avoid your cross na karon diri sa atong ebanghelyo unsa may gisulti ni Kristo daghan man ang utana kinsa man gyud ka ni siya ako mao ako I am who am kanang I am who am or ako mao ako gisulti nas Ginoo pag kadto ba si Moises ba nga gisugos Ginoo nga adtua ang mga Israelita luwasa sila gikan sa kaulipnan sa Ehipto ningon des Moises Ginoo kun moadto ko nila nya mangutana sila kinsa may imongan nagsugo nako unsa may akong isulti nila ningon ang Ginoo ako mao ako I am who am so si Kristo sa atong ebanghelyo mingon siya ako mao ako oy di man hinuon sila moangkon di nila makita ang pagkaginoo ni Kristo ang pagkaanak sa Dios ni Kristo di nila makita sa iyang naong ang sa may gingon ni Kristo inig-abot sa panahon nga inyo kung bitayon sa cross kung iisa na ako ninyo ngadto sa cross sama atong bitin nga giisa mailhan unya ninyo nga ako mao ako ang sa may relasyon ana ang bitin nga namaak nila nga nakapatay pero karon ang bag-ong bitin nga ilang gitutukan mauna ang tuburan sa gahom pasabot ayaw huna-hunaa na kanang imong gikahadlukan karon nga sundon or dawaton tinuod ginang maghatag nimo kadautan kung dili mao pa Hinuon ay maghatag nimo og kaayuhan mabutan na si Kristo ningon siya usa siyang gitudlo love your enemies kay kana magungatong gitawag nga enemy nagtuo tag hulga na sa atong kinabuhi pero imo lang ginang higugmaon ang imong enemy maunay mahimong support mao gani na usahay mahimo nimong kaluwasan sa imong kinabuhi para gud nang ganahan ba mo tamparuson imong naong ako di sa ko ganahan kang dauton ka dili no ako di sa ko ganahan na pero kung mudawat ang tamparuson nya mo pasaylo tas nagtamparos nato anha ka diha maluwas nganuan ang imong batasan mahimong Diyos nun kay kinsa ra may makapasaylo anang nagtamparos di ba ang Ginoo nya kun makapasaylo na ka mahimo kang lig-on sa mga pagsulay maglisod kag kasala di nakahapit kasala kay may naman kay kang mopasaylo di ang resulta maluwas muna ka ng bana nga moagwanta gyud sa asawa di ra gyud mo reklamo luwas gina pero kanang bana nga dayog tabok nga tusilingan patay na kana sang asawa nga di gyud magyaw-yaw sa bana bisan pag ang bana portig yung yawaa
Luwas na. Oh. Maapil pagkaluwas ang bana. Nga naman, kinsa bagong tawhana ganahan yaw-yawan. Og imo nang yaw-yawan, di mo tabok yun ang atos di magyaw-yaw. Yang silingan, di man mo yaw-yaw. Igo ramang mo ingon nga, I'm just here for you. Ang silingan, magsigir na mag-ingon, I miss you. I wish to be at your side. Ikaw kasi kayon, ikaw pistiha ka, ikaw animala ka, magsiga gana. Kisa may mo puyo diha tipo nimo. Ato gito atong kasigig ingon, I miss you. You completed my life. You are the hero of my heart. Patay ka diha eh. Ingka di sa namahimo pa dire, di suway la. Suway ba? Ayaw lang pagsigig reklamo. Yung agas man sang luha na to na, kinsa bagoy di mo agas, kasakit anak, Kristo gani, agas maganing dugo, agas ang luha, agas pang singot, hangtod yun namatay, pero tanawa, ang kaaway nga nagpatay niya, maorasay nagsangyaw niya karon. Ang mga katawhan nga nagsalikway ni Hesus ug nagpatay kaniya maura say nahimong mga magsasangyaw labi na gyud si San Pablo ug ang mga Hudiyo. Ang una baya yung nagsangyaw nato sa pagtuo mao ang mga Hudiyo, sila si San Pedro, San Juan, mga ebanghelista, mga Hudiyo man to. Na dinhibitaw nato na amay mo bash nako usahay musaway niya sigihan akong higugma ang nakahatag hinoon sila nakog additional strength nga di na day ko maglagot anang na ang magsigig saway nako may na kay kumudawat og saway ini yung bati kag naong pader okay anad na ko ana animal kang paria ka dugay na kong nahibawang may pagka-animal gyud ko daghan namang nagsulti ana nya nadawat naman anako di na kay ko matandog nya makapadayon ako higugma nila munang magsige ra jud kog ingon animal tuod pero kamaoning mo higugma batignaon pero tutuki ma-develop ka ay kumpiyansa kani bati-bati lang ignaon pero tutuki di ba pangita ko kani sakit kay ka manabi pader anad na ko ana gikihan na gani ko ngadtos mga kuan kadagko ana to kay bati kong manabi pero paminawa lang ni kanunay akong gisulti di ba ma-transform ka di ba sakit bitaw pero usahay ra ba kanira bang sakit mo ra ba ni sinugdanan sa dako kayong kalipay sakit ba ng pagpanganak sakit ang paghimos anak, sakit? Ako kay bawa na. Ang pagpanganak, sakit. Pero inigawas na sa anak, porting lipaya ni ma. Birthday man ni Brad Paul Mantuhak kagahapon. Birthday sa ni Father Ligio. Nga ni Tambong may diha. Ako lang naisulti nyo kay drama kay sila ba kani sa Sister Eli niya ba ni Simba ba Sister Eli may pagkabuangon sa ni Sister Eli na tungod siyang dakong gugma siyang bana ba portigyon niyang gugma ha iyang ginang gisulti dito hilak gud mi ako nahilak sa ko sa iya palang gisulti ni Sister Eli nakahilak nami doon na di sila gibuhat nga ang iyang anak mabugto nga tuwa sa Canada sa nga nato si John Paul gikontak na yung Sister Eli nga atong dramahon imong papahaing nagyod nga di mo kauli perti ko nung guulang Brad Paul yung sus akong anak bisa na lang karon na lang unta kay birthday na ko muuli lang unta saon man yung di magyod mahimo pero di manguli di ay amo na to gabi dito na usas mga dedications ana yaman gipakita dayon dito sa video nga nag-video sila ang yang anak nga pa happy birthday anak pa kita niya nga naas video yang anak yang apo yang asa yang umagad hilak dayos Brad Paul and then siya saon man gyud pinangga kina kung bataan niya uman kaanhi ana sige manganta tag happy birthday oy
tawag na MC, ang birthday cake, dadaan ang birthday cake. So nang nagdas birthday cake ang iyamang anak. Pastang hilak ang Brad Pauls kalipay, kapyot yun siya siyang anak, pati niyang hilak. Nindot kayo, no? Awa mo nindot eh. Unyagwa pa to sila'y anak. O gikumot pa tong Sister Ilay sa iyang tiyan, ang anak. Huwag maghatag o ingon atong kalipay nga makapaluha sa imong mata nga kalipay. Ang iyagong apo, iyang gisungay-sungay, pertigyod niyang lipaya ni Brad Paul. Unyagwa pa to gipanganak sa ilang anak, o gikumot pa tong iyang apo, na kasi sungay-sungayon, nga murag misangkos panganod ang kalipay ni Brad Paul. Inana ba? Apisag ka mo, God, kanang inyong anak, inyo pa nang gikumot, nakamuroy kusi-kusion, nakamuroy latos-latoson. Mga buangon mong dagko, ayaw naglatos sa lagi, antosa ba anak, kay kanang imong kasakit mo na imong hatag ni mong kalipay. Ako, daghan man jud kong kasakit nga nagian, isip tao, labi na gyud isip pare, pero ako ginang gidawat tanan, karon nahimo na ng package of joy. Ang kasakit, mahimo yung kalipay. Nya, karon, Christmas na mo karon din sa Archdiocese, Christmas. Kanang Christmas, mao na ang among panahon sa renewal sa among pagkapari. Ngadto meros katedral, mag-renew mi. So iampo mi ha, mga pari sa Archdiocese sa Sugbo, nga unta kamaogid ming mag-antos kuyog ninyo. Kamaogid ming mupakita nga ang pag-antos di ay mao di ay ang makalipay kanato. Nga kining atong mga kasakit, apil na ning atong mga kaaway, kung ato lang gining antoson, mahimong tuburan sa kalipay. Kining atong constructions dinhi nga gihimo, ang atong mga contractors, labi na mga workers sa LSF, kaning CEH, o uban pang mga contractors nato dinhi, magtan-aw ko nila sa kainit nga ilang giatubang, kanang pag-atop, kanang paghimo ng mga steelworks, kanang pagkabkab ng yuta, paghimo ng mga masonry, portig yung inita, portig pag yung kapuya, tanawar ko na ilang mga naong nangasunog. Pero tungod nila, magsige na tayo, hala kanindot, hala kanindot, hala kanindot. Sila'y nakapanindot tungod sa ilang pag-antos. Pakpakan na to ato mga workers. No? Congratulations. Nindog na ta. Mga igsoon diha sa pagtuo, magampo kita ngadto sa amahan uban sa mapaubsanon nga kasing-kasing, sayot kita nga siya'y maghatag sa tinuod nga kalipay. Busa mo ingon kita, amahan, panalangini kami sa ngalan ni Jesus. Amahan, panalangini kami sa ngalan ni Jesus. Nga ang katawhan sa Dios mulampos sa pagsangyaw sa maayong balita sa kaluwasan ngadto sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami sa ngalan ni Jesus. Nga magdugang ang kadaghanon sa katawhan nga modawat kang Hesus nga ilang manunubos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami sa ngalan ni Jesus. Nga sila nga sa kinasingkasing nangita sa kamatuoran, makakaplag kang Hesus nga mao ang kahayag nga nagdanag diha sa kangitngit sa kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangin kami sa ngalan ni Jesus. Nga sila nga nanag-antos sa sakit, kabalaka, kahadlok o kamingaw, makakita sa kahayag ni Kristo nga nagdanag kanila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami sa ngalan ni Jesus. Nga si Halangdong Teofilo Kamomot, isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami sa ngalan ni Jesus. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo.
Amahan, panalangini kami sa ngalan ni Jesus. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami sa ngalan ni Jesus. Nga ang walay pagkapalo nga kahayag, magdanag sa mga matuohon, nga mihalina, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami sa ngalan ni Jesus. Amahan sa langit, tinubdan sa tanang mga panalangin, dawata ang among mga pangamuyo nga gituboy namo nganha kanimo uban sa gugma ug mapaubsanon nga mga kasing-kasing pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pwede ra mo ang offer. Usay gasap kanimo tungkol sa imong kayo. Giluwas mo ako gikan sa sala ug kanunay imong ipakita sa kayong gaway Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayag ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong puslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Nagahalad kami o Ginoo sa gasa nga makapahimuot kanimo aron maluoy unta ikaw sa pagpasaylo sa among mga sala ug imo untang tultulan ang masukulo namong kasing-kasing pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon ang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon aron kini maoy makabadlong kanamong mga makasasala sa among kamapahitason ug aron sa among pagpakaon sa mga gigutom gumikan sa among pagpugong sa pagkaon makasunod unta kami sa imong kamaluluy-on ug kaayo ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan. Daygon ang nagani sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo malawas og dugo ni Hesukristo nga among Ginoo.
Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw na Hesukristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluhasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom, Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Patuman
Mayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay man ang gingharian, ang kahimayan, ang tuon sa kahaturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay ng kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Sa akong ngalan, kamu magkapundot, nahiusap sa pag-igugma. Kagabuhat kamo sa akong isugo, ug ako kaninyo makigugma. Ug ako kaninyo makigugma. Magampo kita. Itugot na ngamuyo kami o makagagahom nga Dios, aron samtang nagtinguha kami sa walay hunong sa mga butang nga Dios nun, mahimo unta kaming takos sa pagdangat kanunay sa mga hatag nga langit nun. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa Dios non nga kalipay niya, mahitabo ra ni kung atong antuson ang atong mga kasakit.
Salamat sa miantos og hatag nato dinhi sa ilang suporta ang namalit og slots. Sa ako nang ikaingon kaganiha ang atong San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces or SBF DAG nga slots nakahali na ta og mga 11,485 slots. Niya napay available nga 64,515 ka slots at 500 pesos per slot. Niya sa ato sang special slots ang God's Protection, Healing and Joy or GPHJ slot para sa atong annual pista ug sa ato karong umaabot nga Holy Week nga celebrations. Ang atong halin niabot nag 6,778 slots. Unya napay 38,222 slots nga available hangtod ni sa April 29 ang atong pagpamaligya niini. So doon na nalay mga usa ka buwan. May naghot doon gani nato paspasan nato palit. So kining tanan bunga ni sa atong paghigugmaay. So atong tagaagma si Pangpakpak ang namalit niini. Salamat kayo. Ang Ginoo manaa kaninyo Manang usab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Sa